Straight to the Now point. atong hatagag pagtagad mahigala tong dugang mga isgutanan rumutaga. Unya kini ni ang doon naman mga higalay mga 200 man kabuok mga tao na dakpan atol sa gihimong kagubot sa rally. Naon sa man kalakiha mga sukit tigpaminaw daghay mga nadakpan, doon ay mga nasamdan, doon na po mga pulis nga bukol sa dindakin, no? Kini ni ang medyo gubotong rally dito sa Manila. Ang dinhi sa ato malinawon kaayo ra, no? So doon ay pre-rally, ang uban doon na rin mga speeches, mga higala nga gipadayag. In fact, dito mahigala sa Attorney Democrito Mukring Barsinas, usa sa mga survivors panahon mahigala sa martial law. So kana si Attorney Mukring nag-rally na kaniadto sa Marcos Sr. Karon ni rally na pagbalik sa Marcos Jr. Niadtong milabayng Domingo, mga kaigalaan kay maot kadto ang kasaulugan sa martial law, mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So nagmalampuson ba ang maong rally? Ang tubag nagmalampuson sa pagpadayag sa mga tao nga atong ipadayag ang atong kasuko ug atong kasagmuyo. Labot mahigala sa grabing kinawatay sa kwartas gobyerno, grabing kinawatay sa budget mahigala sa flood control projects. Straight to the point. Pero malampuson ba nga tanggalon si Marcos? Wa. Kay kinini ang dili man pareha mahigalag agenda ang tanan. Pero at least nagmalampuson sa pagpadayag sa gibate o sa opinion. So at least, pero kuwang pa yun na mga sukit tigpaminaw, kung gusto gitag seryoso yun nga klaro yun ba? Punto por punto ba? Kana si Saldico, tuan ni Layas, larga sa Amerika, gisusi dito sa Amerika, ang report, wa na dito. Nagtago-tago na ni. Si Romualdez, dili na po Speaker of the House. Doon na tayo mga accomplishments ba? Sapagkas, mga tao nga nasuko na o nipakita as kasuko, doon na mga accomplishments. Pero kuwang pa. Ato ni tagag pagtagad ha, kay Perbida. Kini ni ang rally niya tumilabayng Domingo. Sa ako nang ginaingon, lahi sa rally sa EDSA 1 o EDSA 2 kay nagkaiusa maging mga tao. Ang EDSA 1 mahigala batok ni Marcos Sr., tama na, sobra na, palitan na. Tanggal yun si Marcos Sr. Sa rally mahigalang irap, mausad to. Tama na, sobra na, palitan na, tanggal po si irap. Ang karon, di man mo isinggit sa mga tao. Nabahin man. Tama na, sobra na. Ang palitan na kiwa man. Nabahin man mga tao. Kadto mahigalang mga nasuko gyud. Kinsa ni mga involved, mingon yung palitan na. Doon naman po mahigalay dili. Kay nahadlok mahigalang nga palitan, basig si Sara maoy mo puli. Kay under mahigala sa itong balaod, by succession si Sara may mo puli. Di po sila gusto. So muna nga wa magkaiusa ang katawhan, lahi-lahi og agenda, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Pero pagpadayag sa mga taos kasuko na ana, og ingon man mahigala katutuang si Romualdez wa na diha, naka-resign yun mga kaigalaan, ipalagpot, pero ginganlan og ni-resign ko no siya. Diya pa mga higala si Saldico, og uban pa mga sukit tigpaminaw. Nya kini pong nagmotor mahigalang ni appeal sa rally names. Napo ni sa iyang kagulingong punto insa ang pangayuan sa permit nga asa man yung permit magrally isa. Permit niya kana din nangawat sa flood control na sa permit. Atal niya agi katawa mga sukit tigpaminaw. Now ato ni mga higalang analisaron kini mga placards nga nanggawas ang tumilabayng Domingo kay wa man gud ni dili ba magkahiusa ba lain-laing agenda. But may nagiyon freedom of expression mga kaigalan atong respetaran ang mga tao sa unsay ilang gipadayag. At least pariha tanan na ata mahigalay common denominator suko ta sa flood control project. Pero tangtangon bas Marcos o dili nabahin ta ang mga tao. Nabahin. O kana mahigala mensahe na ngadto Presidente Marcos nga mutarong siya. Otherwise mapariha ta sa Indonesia nga dunay mga nagrally o mapariha sa Nepal nga dunay nagrally na ka-resign gyud. Ang ilang mahigala napulihan gyud ang ilang Prime Minister. Straight to the point. So kini message indako ngadto ka Marcos. Dito Gus Marcos sa Malacañang. At that time nagpundo sa Malacañang si Marcos. Niadtong Domingo naningkamot siya mahigala nga safe siya dito. Nya nano may pubya mahigala sa BBM. Kay katong iyang amahan
natanggal man to gumikan sa rally atong February of 1986. So kabado siya ini mga higala mo na nga tan-aw nako. Malagmit indekin nga kinis BBM iya na ni mga higalang gibutyag ni mga flood control projects. Iya nang giuna-unahan na lang. Unya parang tangon ning mga na-involve para di po siya ma-appeal o tanggal. Kay duha may tabo ini malagmit kinis BBM nabahinan gyud Pero mahimo po nga butan talang gadanghag lang siya kay under si Watchman. Pero may tulubagon sa dako sa katawang Pilipinon. Sa ako nang gika-explicar mga higala kinigong tanan nga mga flood control projects mga sukid tigpaminaw gumikan man ni sa budget mga sukid tigpaminaw. Labi na ang pagpasar sa budget karon kining 2025 budget kay dumdo mo pagsugod pa lang pasar ni budgeta controversial na kaayo. In fact, gi-review kunuhay ni BBM. Gi-review kunuhay. Kay bawo ka nga kanang DPWH, labihan ka kurakot ka na mga higala nga ahensya, mo pa gibutangan og daghang kwarta. Kisa may nagbutang ana. Ang Congress. O gipirmahan ni BBM. Naman nila ang power of the purse. Balik ko nako, ang power of the purse na as Congress. Ang gahom sa budget may higala pagbutang o asa na butang ilang budget naa sa Congress, particularly sa lower house of Congress. Mao na nga tanan mga higalang department heads matubang na nila dito. Even si Sara Duterte ni atubang dito mahigala sa lower house of Congress kay ni explain ni defend sa iya mga higalang budget. So matubang na dito inana kagamhanan ang atong mga congressmen labi na kanang naa sa Committee on Appropriation. Unya kinsa may chairman ana mauman mga higala si Saldico. Kinsa may speaker, mauman si Romaldes. Unya karon gi-review kay controversial man. Ipakita rin naon nila ni Saldico ni Kwandong. Saldico kini si Romaldes iapela po na sa BBM. Straight to the point. Kaning tulo gyud. Mao ni mahigala sukton gyud sa katawhan. Nganong sukton tungod kay sila maoy gamahanan nga napasar ka ng budget. Naraman nila, kana bitaw Sara, umingon dili nito aprobahan ng kang Sarang budget, sila magbuot. Kani Saldico, si Martin, mupirma po si BBM. Kay mahimo man balaod, di ba na mahimong balaod mahigala kung dili mo pirma si BBM. So ang Senate, igo na sa muhatag mga proposals dito unsay ilang i-propose dito mahigala sa nag-originate nga budget dito sa lower house kay ilan ang exclusive power sa lower house of Congress. Straight to the point. So karon mismo gani mahigalag tanong ha si Cristina Frasco lang na Department of Tourism ilang gilaslas ang budget dako kayo sila magbuot-buot ngano man sila may gamhanan ana atag budget may galang Sara pilagi pa ngayong Sara kanira inyong i-approve ilan na mahigalang gahom ka na sa lower house asas Cristina bagulbol kay giibanan og dako ang iyang budget. Pero nga naman tanan nga mga departments na lupig pa gani ang Department of Education nga unta under the Constitution siya man mo'y dako untag budget. Tuag gibutang sa Department of Public Works and Highways, my God. Straight to the point. Nga naman sa tanan mga higalang ahensya dito gani may butang trilyon guna. Trilyon god. 1.1 trillion to ang mahigala sa Department of Public Works and Highways. Kinsa may nagbutbuot kini si Saldico, si Martin Romaldes unya gipirmahan ni Marcos. Straight to the point. Kadi man mahimo ng General Appropriations Act o way pirmas presidente. So gi-question na kaya sa pagani mahigalang kwarta sa PhilHealth gibutang pa dito. Gi-question na kay numdo mo, gi-question ang constitutionality ilang gi-explain nga kuno dako man gyapon ang education kay kanana ang gi-appeal na natog kwintada tong sa Philippine Military Academy indeken hasta sa Philippine National Police Academy. Trilyon ka ng budget, oy. Diha mahigala sa DPWH. Straight to the point. Nganong na trilyon man na, kining mga tawhana ang responsable. Na naabot ganito BBM. Kinumdo mo, adalangan man atong budget gani karon. Kay gi-review pa kuno nila, ingon niya, na-review na, mo nang gipirmahan na, kay na-review. Straight to the point. Kay wa to mahigala mapirmahe, doon na tayo re-enacted budget atong 2024. Wa man, gipirmahan man yung BBM. 11 hour naman itong pagpirma day. Inomdom mo, very controversial kining atong budget ron.
susto as flood control oy. Ha? Pero natong 2022 pa daghan ang mga flood control projects mga kaigalaan. Gisigihag bukbo dito ang department nga labihan mahigala ka kurakot tuwa dito gibutang mga kaigalaan kanang maong kwarta. Straight to the point. So kinsa man ayaw kung inatanaw ang mga dagway ini mga tawhana. Labi pa ni Saldico mahigala to hilarga sa Amerika nya karon tuwa na wa na pud sa Amerika. Ha? Asa na kani karong dapita mahigala? Nya kana ra bang giingon sa kining sa rules on evidence mga kaigalaan kanang flight is an evidence of guilt. Oh, nilupad sa Amerika nya gipangita dito 19 days na wa na po dito sa Amerika. Amot asa na karon? Ha? So unsa man tani? Murag ta na duwa og tubig-tubig ining kalakiha? Straight to the point. Mao kana nga balikon ko Article 6 Section 24 Section 29 maklaro nimo diha. Kinsa may mga tao nga atong tumbukon. Kinsa man mga tawhana na nga inani ning nahitabo karon, grabe mahigala mga budget nga nas DPWH na usik kana ghost project sa kuban pa. Kinsa may sudyanan ni dito sa budget ang pag-insert dito sa budget gi-insert mahigala ini mga tawhana. Gipirmahan po ni BBM. Sumo kana nga kana mga higalang mga rallies atong lang analisaro ning kuandong analisaro matong mga placards be. Nasama ba sa duwa nga dark ba? Napitang dark nga duwa. Okay na ginaw. Ibalik niyo ang pira ng taong bayan. Kini og sa kuan pa ni sa duwa pa ni nga dark kini siya nga placard kuan kini bullseye ni, ha? Bullseye. Ato lisaron ha. Kaya kalain-lain man mahigala ang mga placards dito pagrally. Tawa, ibalik niyo ang pira ng taong bayan. Og sa dark pa ni nga duwa bullseye. Igo gyud mga higala kanang maong klaro gyud na no kanang maong placard. Nga gibit-bit. Sa paning usa kurap may SOP. Sa ning usa? Gobyernong kurap may SOP lahat. Kana sa nga pagkabit-bitas placards okay sa na. Kuan na kana. Bullseye gihapon na mahigala sa dartboard. Unya kini ni ang tanawa dong kani. Ayaw sa na dong katong usa dong be. Atong usa. Kani. Kana thou shall not sige be kana thou shall not steal. Kanang thou shall not steal og atong analisaro na nga placard mahigala nga gibit-bit bullseye pud na, ha? Bullseye na sa nga kuano igo gyud. Og sa duwa pa na nga dark cape pintok igo, ha? Bullseye yung agi mga sukit dig paminaw, ha? Mao kana mahigalay klaro-klaro mga higalang pagkaistorya og atong analisaron pag maayo mga kagalaan, ha? Igo gyud mga higala ng iyang dartboard kanang pinaka bullseye gyud mga higala na asto nga ang center of the dartboard kanang itom nga center of the dartboard mao gyud igo. Thou shall not steal. Pero kaning usa ka placard na analisaron to be. Kana usa names. De katong usa kini sige be. Kana. Napagi usa ni ning katong usa names. Katong usa. Si Marcos Singilin Duterte panagutin. Kana katong yung usa names katong Duterte kana names. Be pakita be. Kana nga ato na sa ron mo katawanan ni ha. Kini Marcos panagutin Duterte patalsikin. Freeze names ha. Ngano nga kana siya duhaman kabok ng iyang gibutang mga higala nga mga punto. Marcos panagutin bullseye. Pero Duterte patalsikin wa makaigo. Ngano man? Ang iyang pasabot mahigala nga ang presidente nga si Marcos panagutin bullseye. Ngano panagutin man apil man sa pirmas gaa. Pero kanang Duterte si Sara patalsikin wa may labot ang vice presidente. Ang ato ba issue for issue lang ning ato? Issue for issue ba? Lahi man mga higala tong kaso sa confidential funds 125 million. Kay miingo naman ang kuwa adto nga wa mga higala irregularity. Pero ilang gi subject for impeachment to. So lahi tong isgutanan. Ngano nang gawas ta sa kalsada because sa kaso mahigala sa flood control. Flood control project nga anomalya billions kini. Wa ta maghisgot og million, billion kini.
545 billion pesos nga flood control project. Busa nanggawas tas kalsada. So ang issue ron kining issue may galas baha nga kwarta sa baha in town, nawagtang mga higala og tuan na punta sa mga kontraktor taga DPWH o mga politiko kining kwarta sa baha. Mao kana nga pag-ingon Marcos panagutin bullseye. Pero pag-ingon Duterte patalsikin nga wa man say labot mahigala man sa kapirmas gaa. In fact, matubang bitas Duterte dito kay na defense iyang budget gilisod-lisod pagan isa mahigala pangutana dito. Why labot si Duterte ana Sara kay kanang vice presidente dili na mo pirma dinha mga kagalaan aron nga mahimong ma-implement kanang budget. So, og ato kanang analisaron, pag ingon Marcos panagutin bullseye, pag ingon Duterte patalsikin, hasta ang dartboard wa maigo. Mayo, patuga-tuga magka-appeal ang dart game nga, wa magkakaigo bisag sa dartboard. Delikado na duwa-duwa dartboard karon, duwa-duwa kag dart unya. Pag tira nimo ana og dunay naglakaw-lakaw tao sa likod, ang tao mga higala dito sa likod mao pay naigo hinuon mga sukitig paminaw bida. Wa magkadima o kana kanang pagkaistoryaha mga kaigalaan. Naunsa man akong stinger nga nakalit man ikawa diri ay sa gamay lang kay mga kaigalaan ha kay ako sanggi subay ni kadali diri. Ngano man ni nawagtang man ni. Wa man ni mo cooperate nako na akong stinger ong buntaga. Gamay lang kayo. Ato sa yung pagtagad mga kaigsunan. Unsa man ni adara. Kana cooperate na gamay kay So kini nagdala-dala ining maong placards. Kini nagdala ining nagpasanpas ani ni either nalibog siya pag apilya sa rally. Naunsa na ning kalakiha mahigala, no? Ang gilaslasan ang budget sa Department of Tourism dahil mo nang kisikisis Cristina, no? Kisa may nagbuot ng Congress kay nag-away naman si Doc Flasco o si Kwan Martin, sunganga mo si Doc Flasco agi ibanan ang budget Cristina. Sila rin magbuot-buot dahi. Inana kagamahanan ng Committee on Appropriation. Pilay budget ni Cristina sa 2022 inday. Ang budget niya 1.4 billion. Sa branding lang, branding and promotion lang. Pero si Cristina sa gudto iyang branding may galabi na. Nangupya raman sa gudtugod. Pero ang budget nila sa branding and promotion 1.4 billion. Inana kadako. Pag 2024 giibanan sila nagbutbuot la inana kagamahanan sila giibanan kunta naman kanamo giibanan na 200 million na lang. Unya karon 2025 100 million na lang ka. Mona nga moingon ka mahigalag kinsay atong igon. Nya ning rally nato mga higalag kanang igo gyud ba nga punto. Kana pa yon saldi ko presohon bullseye. O yung Martin Romualdez panagutin bullseye na. Marcos panagutin bullseye. Pag Duterte patalsikin, wa makaigo asas dartboard, wa maigo. O sa boxing pa na, ang boxer mahigalap pag street punch igo ang kontra. Igo osnaong. Pag ingon mahigala saldi ko prisuhon, igo osnaong. Street punch igo. Lift hook pag ingon nga Romualdez prisuhon, lift hook gyapon igo. Kontraktor Diskaya prisuhon, igo gyapon sa apirkat. BBM papanagutin, igo gyapon sa street punch. Pag ingon may galan Duterte patalsikin, ang referee mo na igo. Wa igos punto mga sukitig paminaw. Ngano man, punto por punto na to kining atong pagmarcha sa kasada tungod sa flood control. Kini siya nga kanang pagkasuwata wa magkadima o kini. Either wa sa kasabot unsa ilang giralihan nalibog sila mga higala unsang kalakiha. Wa gyud, no? O sa boxing pa ni wa ka igos kontra, ang referee mo na igo.